Mga igsuon kitang tanan nangandoy o kinabuhing dayon, no? O kining scholar sa balaod, iyang nakita nga ang kinabuhing dayon mao ang sunod nga ang human sa kamatayon. O kinahanglan aduna sa himuon aron iya kining maangkon. Ang ato ang pagkabuhi o ang ato ang kaluwasan mga dili takos nga gasa nga gikan sa Ginoo. Wala kita mangayo kaniya sa gasa sa kinabuhi or mangayo nga magpakamatay para kanato. Pero buhi kita og naluwas. Unsa pa man ang wala nato makuha, o unsa pa man ang wala nako makuha, ang pagkabuhi or ang libre nga gugma sa Ginoo. Pero adunay sa kinabuhing dayon nga nagikan sa atoa. Ang kalidad sa akong kinabuhing dayon katumbas sa kalidad sa akong gugma o sa kaayo sa akong mga buhat niining bahina sa kalibutan. So dili kita unta makalimot sa atoang tumong o sa atoang goal sa kinabuhi. Labi na sa ato ang kalibutan karon nga nagkuha sa ato ang atensyon. Ug usahay mahikalimot kita sa Ginoo ug mahikalimot kita kung unsay purpose sa ato ang kinabuhi ning kalibutanan. Mga igsuon, puy-an nato ang kinabuhing matarong ug mosunod kita sa kabubuton sa Dios ug sa iyahang mga sugo. Sama ra sab na diha sa pamilya, no? So kung ikaw bag-ong kinasal nga ang imuhang gusto nimo nga iyong relasyon mahimong malipayon, mahitabo gyud na siya, no? Kung isip kapikas bana o asawa, muhimo siyang investment diha sa kalipay, diha sa gugma ug diha sa pagrespeto sa matag usa, no? Ug mausab kana sa usa ka pamilya nga adunay daghang mga anak, no? Kung ang mga anak dili gusto nga mapurhisyo ang ginikanan, no? Dili perminti mabalaka, no? O dili uban pa dihang mga negative energy, no? Nga makuha sa ginikanan, kinahanglan kung unsa may naagrihan, no? Sundon siya, no? O tumanon siya, no? Nga diha sa pag-invest usab sa mga anak, mahimo nga anaang gugma, naang kalinaw, pagrespeto sa matag usa sulod sa panimalay. Umausap ka na isip managtiayon gyapon, no? Kung gusto ka nga malipayon na imong asawa, isip ba na maningkamot sab ka, no? Di sab siguro nga imuhang buhaton ang tanan, no? Kung dili unsa may angayan, no? Timplahon siya, no? Aron mabuhi ang usa ka pamilya nga anaa ang gugma na ang kalinaw ug mahadlokon sa Dios. Makaigsunan ang tubag ni Jesus nagpamatuod sa usa ka lawom nga Katoliko nga pagsabot sa kamatuoran. Ang pangutana sa scholar pwede nato lainon nga sa paagi, no? Unsa may akong buhaton aron maluwas. Usa sa mga tubag siguro pagtuo, pagbaton og pagtuo. Yet si Jesus na ibalo nga kining tawhana adunay pagtuo. Iyahang ipamatud-an nga ang hugot nga pagtuo sa walay duha-duha kinahanglan alang sa kaluwasan. Apan kana nga pagtuo kinahanglan hubaron ngadto sa gugma. Kung kita gusto nga makabaton o kinabuhing dayon. Sa dihang si Jesus nag-ingon kung unsa ang hisulat sa balaod, siya nag-agad sa pagtuo sa Dios ang tagsulat sa moral nga balaod. Apan usab siya nagdapit kaniya sa paggamit sa iyang pagtuo sa pagsunod sa balaod sa gugma. Ang pagtuo og mga buhat dili mabulag. Sumala pa sa unang sulat ni San Juan chapter 2 verses 4 to 5 nagkanayon. Ang nagaingon nakaila ako kaniya apan wala magtuman sa mga sugo, bakakon siya.
ug wala diha kaniya ang kamatuoran. Apan ang si bisan kinsa nga nagtuman sa iyang pulong sa tinuod, nahingpit kaniya ang gugma sa Dios. Niining pagiha nahibalo kita nga kita anaa kaniya. Sa ato pa makigsunan, diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, consistent kita. Consistent kita nga matuhuon, consistent kita nga sinagop nga anak sa Dios, diha sa atong mga pulong o diha sa ato ang mga buhat. Nga unta makita kanunay sa atong kinabuhi, ug mao kana kay tawo man kita, kinahanglan nga lig-on kanunay ang ato ang koneksyon ug ato ang relasyon sa Ginoo, ug mangayo kita kanunay sa grasya nga ato ang gikinahanglan. So pinaagi ni mga pulonga makaigsunan, si Jesus nagdala sa leksyon ngadto sa bugkos nga pagtapos o konklusyon. Pinaagi sa paghigugma, sama sa paghigugma sa maayong Samaritano, anaa kita sa dalan sa kinabuhi nga walay katapusan, usa ka kinabuhi nga natural natong gipangandoy nga masinati ug maangkon. Kita sa kanunay mosalig kang Hesus sa panahon nga ato ang makaplagan, nga gibutang kita niya sa mga sitwasyon nga inaton ang ato ang gugma, ang ato ang kamanggihatagon aron maglimita nga kasagaran masakitan. Siya nahibalo nga kita nangandoy sa kinabuhing dayon, pero siya usab nahibalo nga ang dalan padulong sa maong kinabuhi mao ang gugma nga maglimpyo, mag-inat ug mangayo kanato sa tanan. Therefore si Jesus nag-imbita kanato sa pagsunod kaniya sa dalan sa gugma nga naghataw og kinabuhi nga padulong sa kinabuhi. So unsa may hagit para kanato mga igsuon? Mangayo kita sa Ginoo nga dugagan pa ang atong pagtuo aron makita siya sa matag tawo nga ato ang mahimabag. Ikaduha, lig-uno niya ang atong pagtuo aron kita lig-on nga mosalig kaniya, nga ihatag niya ang ato ang mga gikinahanglan. Ikatulo, paningkamutan nato nga maghimog mga buhat sa kaluoy diha sa tago. Hinaot unta.